isa ka pangutana. Unsa sa inyo ang tan-aw ang pinaka dakong hagit or kaaway sa ato ang pagtuo karon? What is the greatest, the biggest enemy of our faith today? And this is a big challenge. Unsa sa tan-aw ninyo? Unsa ang nagapabugnaw sa inyuhang pagtuo? Unsa ang naga-challenge o makapawala sa pagtuo sa tawo? Unsa? Muraglisod, no? Muraglisod, pero because this enemy ang iyahang estilo sa pagpilde kanato isip anak sa Dios is subtle. Ginagmay, no? Dili nato manotis gakamang na. And later on, we realize we are already defeated. Napildi na di ito, give in na ta. O kanang sistema, nipuli na sa ato ang supposedly system na ginatudlo sa ato ang pagtuo diha sa katekismo, even sa ato ang paghunahuna, no? Sa ato ang identity being children of God. Na ay tubag? Wala. Okay. Kaning enemy nato is ginatawag nga secularismo. Secularism. Unsa kini secularism? Secularism is the loss. The loss, pagkawala, of our sense of divine. Of the divine, no? Pagkawala sa ato ang sense of the divine with results or resulting to apathy and indifference. Later ako pa ng himay-himayon, no? Unsa ang expression ani? Sa ato ang kaugalingon nga kasinatian and on how we project ourselves before others, usahay mo ingon ta or even mo consider ta sa atong kaugalingon nga murag kita na ang Dios. Pag kita ang Diyos o pag walay Diyos, mawala tong sense of the divine, of who God is. Posible na itong pulihan. Posible na itong pulihan. O ang una na itong ibutang diha is ang ato ang kaugalingon. As if we are God in our behavior, in our treatment of other people. Unsa ang mga manifestations ani? Una is dependence. Instead of depending sa providensya, sa gugma, sa Diyos, we depend. Oh? Ang ato ang dependence mo ato sa power, sa ato ang mga human achievements, sa technology. Ang usa ka termino ani is nahulog ta sa isa ka estado o pagsabot sa ato ang kagalingon nga kita self-sufficient. If we are self-sufficient, we don't need the help of people and we don't need the help of God. Kaning secularismo nagbag-o sa mga karaang pangutana. Sa una, nag-eskwila ko sa college, philosophy of religion. Pinakanindot nga tagaan o argumentation or debate kaning pagpangutana, does God exist? Mao na ang pangutana sa una, does God exist? Ang uban na posisyon, moingon sila walay Diyos. Busa, moingon sila kana siya atheist. Moingon ang posisyon na ay prueba na ay Diyos. Okay. Natubag nato ang karaang pangutana, pero ang pangutana karon is even if God exists, even if na ay Diyos, do we need God in our lives? Kinahanglan pa ba nato ang Diyos? Okay, naa siya, pero do we need Him or God in our lives? Mga igsuon ang kinabuhi, isa kapanaw. Life is a journey.
And this path, kaning path is designed by God for all of His creation, including the human person. Kaubanta, dili lang kita ang naa sa panaw ni ining kalsada, ang path ngayang kiprepare ka na to, kundili kauban rata, apil ang tanan niyang mga binuhat. The journey of the person, the journey of the soul of every one of us is a journey from God. And this journey will end in God. Ang panaw sa atong kinabuhi, gikan ta sa Diyos, ang atong tumong, ang atong direksyon, dapat mubalik ta ngadto sa Diyos. To check sa ato ang experience sa karon, if we are in that path, kung atong dawaton kaning kamatuuran, asa man ta karon sa atong panaw? Kitang tanan gikan sa Diyos, ang ato ang direksyon karon, padulong ba balik sa Diyos? We journey from God, we should end in God. Asa ta padulong? Katong ni aging simana, we visited Bishop Palma sa iyahang residence na isa ka pilgrims, group of pilgrims. Ang ilahang kandito is trip to heaven. Bisaya siguro ito. Basta trip to heaven. Okay, that is our trip. Pero we check, maybe sa itong direksyon, na atay trip to hell. Basigang atong trip is trip to hell. What is hell? What is hell? Usahay ang ato ako maingontag impyerno, ang atong mahunahunaan is Satanas, ato ang mahunahunaan is kalayo, atong hanunahunaan is kasakit, kalisod. Pero hell is simply defined as an absence, as the absence of God. Bisag asa na sitwasyon, dili ni siya taas, no? Nga metaphysical reality, but hell is also here. Where there's absence of God, mauna ang impyerno. Nindot kayo ang atuang tema, ang isa ka matinud-anon ug lalom nga pagpamalandong ni ining tema sa San Vicente kauban sa panaw sa mapadayunong pagpahimugso sa presensya sa Diyos. Kung lalom ug tinuod ang atong pagpamalandong, this reflection will lead us to a realization that God is really and indeed present. Ang formulation nato is pagpahimugso. Sige ko, ano sa pagpahimugso? Ano sa pagpahimugso? Nga kita mag-spark? Aron naa ang presensya sa Diyos? No. Naay promise sa ito ang panaw, naay promise ang Ginoo. God in Christ promised, I will be with you even until the end of time. I will be with you even until the end of the world. Matinud-anon ang Diyos o kanang pansaad iyahan ng tumanon. Ang kasinatian sa tao, especially when we are in difficult situation, mupangitama makautan na ta, asa man ang Diyos? Sa kalisdanan sa kinabuhi, betrayed, battered wife or husband, hagit, katungnaay mga sakit, broken relationships, kalisod sa pang-ekonomiya, mangutana ta, asa man ang Diyos, murag walay Diyos. Impyerno, na ako impyerno, ang ako ang sitwasyon karon. But God promised,
I will be with you even until the end. Unsang problema ani? Tan-awon naton nga basig ang Diyos naay presensya. God is present, pero we are drifting away from God. Naay Diyos, pangundatan na to, asa man ang Diyos, God is here. Pero maybe sa imuhang panaw, you are drifting away from God. If that is the direction, then stop. Then stop. Diha, mugawas ang mga sakramento, confession, reconciliation, conversion, pag-usab sa kaugalingon, diha na siya musulod. God is with us in this journey. Our journey from God to God, dili ra na ang path iyang i-prepare, pero na pa siya'y pasalig sa tanan. Nga ayaw kabalaka kay kauban ko ninyo sa inyuhang panaw. Panaw, ngayon nga dili, kanang walay kalisdanan, no? Pero na'y assurance nga moabot ta if we endure with Christ sa kaning panaw, we will end kung asa gi-design kaning ang mapa sa ato ang panaw. This is a nice, this is a safe journey. Experienced by the prophets, experienced by the Son of God Himself, and experienced by the saints, sama ni San Vicente Ferrer. Ang hagit kanato sa katapusan, tan-awon nato ang ato ang hagit, no? Secularism, the promise of God, and then ang ato ang role para sa ato ang kaugalingon, makita nato, mo-convince ourselves that God is present. O kaning present sa Diyos sa atong kinabuhi, ma-share po nato sa uban and to say, yes, God is present. First, ang pagpangutana sa kaugalingon, simply, am I living a life that is pleasing not only to people but also to God? Pwede ba nato maingon nga ang ako ang kinabuhi is isa ka sakramento? Ako ang kinabuhi is isa ka sakramento, meaning naa siya'y timailhan. Timailhan siya nga naa ang presensya sa Diyos ni ining tao. Am I living a life that is pleasing, makapahimuot sa Diyos? Second is to feel, to experience the presence of God in our midst. No? Dili lang sa kaugalingon, kung dili sa uban, is we have to give. We have to give this God a face. If we want to encounter, to face God, we have to give God a face. Naadiha mo gawas ang mga buhat, works of mercy and charity, because nakita ni mo, okay, kung makita ni mo nga, kaning mga tao, naapod ang presensya sa Diyos sa ilaha. Naa mo gawas ang pagrespeto dili lang sa tao, even sa ato ang kinaiyahan. If we recognize that God is present, locate asa man ang Diyos karon sa ato ang panagtipon karon, where is God? Kay kung dula takabalo nga nung naaman ta diri, God is present even in this congregation, even among yourselves. And that presence is the force and the intention that unites and bonds all of us. Muna ginatawag tag simbahan. Third and last is simply awareness. Awareness of God's presence. This is very difficult. This is very difficult because the world is in chaos.
the world is noisy. We cannot easily, it's very hard to feel and experience God's presence because we are too noisy. The world is chaotic. It's difficult to feel His presence, especially when we are struggling with different situations in life. Munang giingon ni San Agustin, nganong maglisod ang tao, pag-recognize, pag-ila sa presensya sa Diyos because naa ang iyang being nakasentro sa mga problema. Puro problema. Nakasentro sa gubot. Isa na sa reason that makes us difficult to feel and experience God's presence. Then last is, we are too busy. We are too busy to notice the presence of God. Mga igsuon, simple, pero nindot ang inyuhang tema. Naa ang assurance that God will always be with us in this journey. Saint Vincent, San Vicente will always be with us in this journey. Magtinabangay ta kay lisod kining panaw. Pangayoon nato ang giya o panabang usab sa tuang patron, San Vicente Ferrer.